Sa ngalan ni Samahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Sinawat punta nga ang kalinaw mo ako kahiling tindahanan. Huwag sanahan mo nagpulong nagtindahan. Ang Ginoo maanaa Manasa kanimo. mag-ampun ka. Patalinghugi kami, Ginoo, santos nga magagagahong samahan, ug walay ginatagmang Diyos. Ug ipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit, aron sa pagbantay, pagigugma, pag-uban, ug pagpanalikod sa tanan, nga gamit ni inyong tindahanan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Pagbasa. Kanamo ang katawhan sa Dios, igugma kamo niya og gipili aron maiya. Usa, kinahanglan nga magmaluyon kamo, magmahigugmaon, magpaubsanon, magmaaghok ug magpailubon. Ang pinabangay o kung kinasayuay kamo, kung na kamo'y mulo, batok, kanibisan sa kanimo. Pag pinasaylo kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang pagigugma nga maoy magbukos sa tanan ngadto sa panantirusan. Pahariya sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alam niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug pagpasalamaton kamo. Papuy-an sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandyanon ninyo. Pagtinudduay o pagpamangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Tag-awit kamo mga salmo, balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Diyos uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Usa, isag unsa ang inyong buhaton o isulti, imuha sa ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan inaani kaniya. Bisan sa inyong buhaton, buhat kini sa kinasing-kasing samara nga inyo kining buhat alang sa Ginoo. Ug dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo ang mga ninyo nga gatihan kamo sa Ginoo. Madawat ninyo ang itaganan niya alang sa iyang katawhan. Kaya si Kristo mao ang matuod nga agalon na inyong ialagaan. Ang tulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. So, mag-ampun kita alam paspasan kung maong kita. Na makapahimulos kita sa langit ng kalinaw o kalipay, mag-ampo kita sa Ginoo. Diba? Ginoo maluoy. Ginoo maluoy ka. Nga ang mga kasing-kasing sa nagpuyo ni Ginoo maong tindahan, muabing unta alang sa kinahanglanon sa ilang mga isuon ginawa ng Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo maluoy ka. nga ang kahayag sa ilang pagtuog ang mga sunundong Kristohanong kinabuhi, magasigang at sa ilang mga silingan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga kining tindahan, magdahunog sa mga tingog, sa mga gugmaong mga hinsog na mga mamalit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga iyang sa puso ang ilang mga buhat o gantihan sa makabuhong bunga, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga iya untang gaanon ang ilang mga palasanon o mga kabalakan o tupayon sila sa ilang kasubok, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga pinaagi sa ilang grasya, magpuyunta sila kanunay sa panagiusa dinhi sa ita.
aron nga sila magkatigong pag-usab pagtuyo dito sa galit ng Koreano. Mag-ampo ka. Ginoo maluoy ka. Mag-ampo ka. Ginoong Kristo, nagmando ikaw sa inyong mga apostoles sa pag-ampo nga ang kalinaw mahian nga punta kang bisan kinsang balay o tindahan nga ilang pagasudlan. Santusa nangamuyo kami kanimo kining maong tindahan. Pinaut-unta nga ang kalwasan mahianhi ni ining tindahan sama sa paghiabot sa balay ni Sakeo sa panahon sa imong pagsulod. Hinaut-unta nga makapahimuot kanimo ang tanang nagtuyo ug nagtinda dinhi. Pinaagi sa mga maayong buhat aron sa usa ka adlaw niana mupasulod ikaw kanilangan ha sa imong walay katapusang puloy-ana. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Aman namo nga nasa langit, pagdayon ng imong ngalan, umabot ka na mo imong ginariyan, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta may sa langit. Ang kalanon namo sa matagad daw, yakad na namo karon daw. Sa iluwa kami sa mga sala, ingon ka pa sa ilo kami sa nakasalakan namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualo sa kami sa dawatan. Amen. Masibog yan. Pasok, tingnan. Storage. Stories. Magampo kita. O Diyos, nga among malimahong amahan, imong gipadumala kanamo ang kalibutan ug ang tanan nga bunga niini. Aron pinaagi sa among pagbudlay, maningkamot kami nga ang tanan makaambit sa kaayuhan sa imong kabuhatan. Panalangin ni ang tanan nga mogamit niining tindahan, ang mga magpalit ug ang mga magbaligya, aron na sila sa ilang pagtaho sa kaangayan ug ugma sa ila mahulagway ang ilang kaugalingong isip naglirot alang sa kaayuhan sa tanan. Ug sa ingon, makaplagan nila ang kalipay sa pagtampo alang sa kauswagan sa kalibutanong syudad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Amen. Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang pagbimbita sa maong tindahan. Panlakaw kamo ug daga ang kalinaw ug ugma. Salamat sa Diyos. Atong palakpakan yung bagong tindahan. Ito ka nang titrapakan mo. Congratulations! Happy birthday! To you. Kanagan. Sir, happy birthday, sir. Ano sa Australia. Yeah, Peter Dramo. Sa video sa board.